White Christmas nga tema sa Christmas display sa Dapitan City Hall gikalingawan sa mga residente ug mga bisita. Atong silipon sa report ni PJ De La Peña. 4, 3, 2, 1! Giatangan gayud sa taga-Dapitan ang pagpasiga sa Christmas lights sa City Hall ug sa ilang giant parol o Christmas balls. Misamot pa kini kabibo sa gipahigayang fire dance ug fireworks display. White Christmas ang tema sa Dapitan City sa ilang Christmas decorations. Kining naka-display nga mga giant angels ang mura og nagatugtog sa ilang trumpeta. Hinungdan nga todo pa picture ang mga misuroy ug nagpa-selfie. Nalingaw kay ko sa light, sir. Then enjoy kay ko kauban akong anak, sir. Nice suit kayo. Ganahan ka magbalik-balik. Ganahan kayo magbalik-balik diri, sir. Sa kawa, sir. Dako na ko kalipay nga nabalik na ang normal wala na pandemya. Gumikan aning nahitabo karong gabi una nga nakita na ko ang kayag. O grabe dagana ang tao. Muraw lahi na gyud para sa una o karon. Sa ilang ceremonial lighting niadtong Disyembre 11, nagpakita usab silang kana sa pagkanta og sayaw ang mga bata. Apan ang giatangan sa tanan ang talagsaong fire dance nga gisabayan silang traditional nga fireworks display. Wala usay problema kung gutumon samtang manuroy ug malingaw sa dekorasyong Pampasko tungod kay nakahilera usab ang mga nagtinda og mga pagkaon. Sila ang mga gagmay negosyante nga apektado sa pandemya nga gitabangan si LGU nga magapwesto nga libre sa tamang lugar. Yung Christmas decor natin, 2 months natin pinaghandaan, we allocated an amount para talagang kakaiba itong switch-on lighting ceremony natin for this year. No? Ang ating administration is focused on helping yung mga SMEs, yung small, medium enterprises, yung mga maliliit na mga vendors na natamaan during the pandemic. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.